Ang tanglad o ang lemongrass naara ni sa tiyanggihan. Pwede kayo nato itanom. Daghan kinig health benefits. Mahimoy nato himuong tsaa. Pabukalan. Ay nagsugulig bisag unsa pa. Kuhaon nimo ang katas niini. Sama ani. Daghan kinig health benefits. Ma-stabilize niya ang imong blood pressure, matangtang ang clog sa imong mga arteries para malikayan ang heart attack. Para po sa mga diabetic tiya, ma-stabilize po din yung blood sugar. Ug daghan pa. Limang ka, gibaliwala lang sa uban kung imong buto naon ani ara kini sa atong atubangan. Makalikay na ka sa mga hospital bills. Makabarato pa ka. Basta imnon lamang kini ninyo matag adlaw. Ug syempre, mag-vegan na sad mo. Di na mo magsigkaon ka ng mga karne sa mananap. Kaya di man na nato sila dapat kaunon. Tanglad, maayo kini para sa imong lawas. Para sa mas daghan pa nga vegan and health infomercials, mahimo lamang mong mag-send sa inyong donation diri kanako. I-send lamang ani nga email. Ang tanang mananap diri sa kalibutan, kay mga igsuon ra pud nato sila. Dili na sila pagkaon.